Murag luoy kaayo paminawon ang nahitabo sa mga Israelita diri sa unang pagbasa, kay sa ilang pagpakigubat sa ilang kaaway, ang mga Pilistihanon, napildi sila kaduha gyud. Kaduha sila napildi nya. Sa primero, gamay ray nangamatay. Pag ikaduha, mas daghan niya. Ila pa dyong gidala ang arkas kasabutan. For the first time gidala nila ngadto sa panggubatan aron lang gyud masintro ang Ginoo sa ila kunuhayng gahom og mapildi ang ilang kaaway. Gani initially murag nahadlok ang mga Pilistihanon kay nakadungog man sila mga balita nga tungod sa arkas kasabutan, ang mga kaaway sa mga Israelita, labi na mga Ehiptohanon, gisilutan sa gahom sa ilang Dios, gahom sa Dios sa mga Israelita. Pero niingon ang mga Pilistihanon, "Ah, magpakalalaki kita, musukol ta nila, bahalag na kuyog nila ilang Dios." Napildi ang mga Israelita, nailog pa gyud ang arkas kasabutan nga mao'y simbolo sa ilang Dios, og namatay pa gyung duha ka pari, anak ni Eli. Sa inyong tan-aw, unsa man ni? Ang Ginoo diay dili maluoy sa iyang katawhan? Naa day panahon nga ang Ginoo, bisag naa na gyud sa kuyog na gyud sa panon, ang Ginoo mutugot lang gyapon nga mabuntog sila niya, ang simbolo pa sa iyang presensya mailog pa gyud sa kaaway niya, mamatay pa gyung pari? Unsa man eh, Ginoo pa kaning ilang gidaha o dili? Ilingya imong tupad. Ingna nagdaa ka Ginoo diha? Ingna ba, ingna nagdala ba ka Ginoo? Ana. Daghang itabo nga ang atong kinabuhi makamahay ta kay kinsa tong gasigig simba, sama na mga simbahan sad nga nangahugno og mga taong sigig simba, unya di malason kay kinabuhi, mataktak sa trabaho, unya madisgrasya niya. Ang kasagaran sa naa simbahan, mga pobre kaayo. Ang kato hinong way simba-simba, mao hinoy sortihon sa negosyo, mo'y makapasar sa board exam. Ang naang sigig simba, hilak pa usahay, perting pagkahagbunga, sigig luhod-luhod, arang-arang pagyugnaw, wa gyud maminyo, hangyo man tas Ginoong maminyo nya. Naa hinoy igo-igo rag naong, kaduha na nakabana, gipaangkan pa. Eh, unsa may gidimala sa ning akong naong, ana ba? Kana ka ba? Nga sige man kog simba. Ah, sige simba, mao na noy na cancer, stage 4, batanon pa kayo, tag 30 edad, 40 edad, sige pa gyud simba. Tuwa hinoy ga sige lag inom, higda pa ng yuta, niabot na lag 80, wa gyud masakit. Usay ba maka pangutana ta? Ay naman ning Ginoo. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, sa atong tubag. Luwasa kami, Ginoo, sa imong kaluoy. Kining kaluoy sa Ginoo ato gining pamalandungan. Kay ang Ginoo kung maluoy nato, lahi siya kaysa kaluoy sa tao. Ug maluoy gud ta, kita ba, maluoy ta sa atong isig katao, ato ginang protektahan nga dili siya magkalisod-lisod. Pero kung ang Ginoo gani mo'y maluoy, usahay iyang protektahan, usahay iya sang tugutan nga magkalisod-lisod. Hangtod pa gani mamatay, sama ni San Roque, nagsigig tabang sa mga masakiton, nasakit na hinuon, unya wa ra ba gyud maayo? Namatay pa gyud. Sama ni Saint Therese of the Child Jesus, perting buotana, mao pa gyud hinoy na sakit og tuberculosis, namatay ra ba gyud nga 24 pa may edad. San Roque, murag 31 ang edad. Saint Francis of Assisi, perting buotana, mao pa gyud na sakit, namatay 40 ra kapin ang edad. Nana ba? Ngilingi mong tupad, ingna unsay sakit nimo karon. Inana na kay sakit. Oh, bitanang naay mo duol nako, "Pader, iampo in taon kung maayo ko nako, makalangit baya sa nang sakit?" Oy, ayaw, pader, oy, nako. Makalangit ng sakit, oy. Si San Roque namatay guto sa sakit, si Saint Therese di gyud maminaw, magsige jud hangyo nga maayo siyang sakit. Mao na ngano man kay ang kaluoy sa Ginoo, mga igsuon, nakasentro sa kaluwasan sa tanan. Ang iyang kaluwasan bang ihatag para sa tanan. Dili lang kaluwasan sa individual, di siya ana. Og kung nakasentro sa tanan, usahay iyang ihatag ang sitwasyon nga sakit para sa individual, sakit dawaton aron paghatag og kaluwasan sa tanan. Example, San Roque. Nasakit si San Roque hangtod namatay. Gihatagan tag example sa Ginoo nga ang tinuod di ay nga tao nga nagtuo kaniya dili mahadlok sa sakit og sa kamatayon. Og kinsa may model? Si San Roque. O, di ba? Anong mura mamug nga luya? Kanang martyrdom ba? Ah, kasakit ana, panitan kang buhi, putlan kas liog, ana, tusukon ka na mga dagom, sigihan kag tiras pana samtang buhi pa ka. Sakit kay na oy. Si Kristo gilatigog maayo, gilansang pa sa krus. Kasakit ana. Nya sige pa og si Maria gahilak pa, porting buotana ni Maria, asawa guto sa Espiritu Santo. Pero nganong nitugot man? Kay para man to's kaluwasan sa tanan. Wa ba maluoy ang Ginoo, ang Dios Amahan ni Jesus samtang gikulata siya maayo hangtod gipatay? Porting luoya oy. Pero ang iyang pag-antos og ang iyang kasakit og kamatayon para sa tanan, haron tudluan ta nga dinhi sa kalibutan di ta mahadlok nga sakiton, di ta mahadlok nga pasipad-an hangtod ta mamatay. Basta mubarog lang gyud ta sa kamatuoran. Kana mao'y gustos Ginoo. Mao na si Lorenzo Ruiz, sila si Pedro Calungsod ug mga apostoles, atong patron Santiago apostol, nangamatay sila sa martyrdom. Naluoy bang Ginoo nila? Yes, naluoy. O nganong gialaw mas Ginoo? Aron tudluan ang tanan nga kinahanglan gitang muantos og magpakamatay para sa atong pagtuo. Mao nay makaluwas, kay matud pa ni Kristo, ang mulahutay hangtod sa katapusan maluwas. Ge, lingyay mong tupad. Ingna moreklamo pa ka og patyon? Ingna moreklamo ka? Anya kung motubag gani na siya nga, aw, kung para sa kaluwasan sa tanan, di ko moreklamo oy. Ah, di ba? Yan na ba? Basta nindota ana. Mao na gikinahanglan ro sa atong nasod. Kana bang mga leaders nga ang panghuna-huna para sa tanan? Dili lang para sa ilang partido, dili lang para sa ilang kaugalingon, nga mangawat ta og kwarta para nato aron di ta mapildi sunod eleksyon, kung dili mangawat tag kwarta para maluwas ang Pilipinas. Nabay kawat nga makaluwas sa Pilipinas? Na? Wa gud taon. Naa man gani kawat nga makaluwas nato dinhi? Ako ray gamugna-mugna aning kawatan. Kanang moingon ko og wa kay ikapalit og slot, pangawat. Nya unsa may akong giingon? Pangawat sa imong kaugalingon. Ang budget nimo para sa pamahaw, kawata. Ang budget nimo sa paniudto, kawata. Ayaw nagkaon og pamahaw og paniudto niya, ang imong budget ana ipalit og slot. Nya moingon din ang imong kuyog, "Oh, wa lagi ka mokaon." "Wa ko'y budget." Ngano man? Gikawat. Kinsa may gakawat? Ako. Ngano man? Ako gipalit og slot. Di ba kana kung mangawat ka, duna man jud kay tumong. Oh, mangawat ng mga adik, ipalit man na nila og drugs. Hala, kawatan ang imong budget para unta pa-color sa imong buhok. Kanang budget nimo nga para pa-rebond sa imong buhok, kawatan na ay sa pa-rebond ay pa-color. Nya ang budget nimo ana ipalit og slot. Moingon din ang imong silingan, "Uy, hala day, bati na lagi kay kag nawong." Ya, wa man ko ka-pa-rebond, eh, ngano man? Gikawat man akong budget. Kinsa may nagkawat? Ako ra sad. Uy, nabuang ka diha. Giunsa man nimo? Ako gipalit og slot, uy, para makatabang sa simbahan. Kanang budget nimo sa imong birthday, duna gyud nianhi dinhi. Nihatag og 60,000. Ngano man? Di ko mag-celebrate, Father, sa akong birthday kay para makatabang ko nga naay matukod nga usa ka balay. Wa man mo malipay. Di ba? Ah, naunta na. Nya unsa man tay buhaton ani nga ato mga leaders kani mga politicians? Dagko kay na sila sweldo. Tag 300,000, 500,000, dagko pa jud kay na sila komisyon, tag 5%, 10%, hangtod pa 40% sa mga proyektos DPWH. Ila unta nang kawaton og ihatag sa atong nasod. Dili na nila isod og malita unya dad-on sa laing nasod adto dito ideposito, hidden wealth. Da, kasabot lagi mo. Naa sila daghang kawatonon karon kanang ilang mga private nga mga jets, private nga mga hotel, sana, mga mansions, ila unta nang ipamaligya unya ang halin ihatag sa atong nasod. Di na sila mopuyo anang mga luho kay mga puy-anan. Di na sila magsige og hatag anang mga ayuda, ila unta nang himuong proyekto para sa atong nasod. Di na sila magsigig insert anang mga budget, kawato na na nilang ilang insertion og ihatag sa atong nasod. Dili kay kawato nila ipalayo sa atong nasod kay ila nang himuong private property or private wealth. Kana be, lingiyay mong tupad ning naunsay kawatono nimo ron. Ana, mao na gitugot sa Ginoo nga mamatay ang mga pari nga nagdaa adtong sudlanan sa kasabutan aron tudluan ang mga Israelita nga kamaong mudawat og kapildihan. Kay mura man gog superior na kailang dating nya ilang hunahuna kung ang Ginoo dad-o na namo mudaog gyud mi. Di ba naam taon na usahay, no? Mura bag fanatic na kay tas tanan ba nga makahikap lang kus Ginoo. Kuan jud ko nabi tay gi-video diha sa feature. Sorry ha sa mga atong mga followers og nakasabot nako bahin aning translasyon sa Nazareno didto sa Manila. Ni question gyud nako kay duna man goy tawo nga nag ana na nakuyapan na kay ning lahat lahos gyud siya adto adto magsige man sila lakaw-lakaw ang mga os mga tao ilang tumban ana kay para makahikap lang gyud sila didto at totoo ang gi prosesyon. Dugay na kay na murag kultura na na didto. Sa didto pa ko mutan-aw sad ko ana, ngiluhan kay kustanan, murag wild kay tanan ba. Di para sa atong Santo Niño dinhi nga porting nindutas prosesyon, solemn kay tanan, porting daghan ng tao, pero di gyud magubot ang ila to. Hulo, bugno gyud, bugno alab ang tao ditong nakahikap, ilabay sa ngadto sa mga tao, mulangoy sa ngadto ang tao. Naa pa gyud mga matay na mga bunog nya lipay kay sila nag sa tinud-anay. Doon ako gipang interview dito kay mga 8 years man ko dito sa Manila nag-eskwela nya 3 years as priest. Nganong inana man gyud mo? Isa abi nimo, "Father, malipay baya mig mga pangos mi, mga bali mi ana, malipay mi nako." Ah, sa di sila kalipay dai diha nya kanang mamatay pa din malipay mi nga mamatay kay ngano man nakaambit siya sa kasakit ni Nazareno. Oh, ana mo na ilang explanation nga moambit mis iyang kasakit mo nang gusto ming pasakitan ang among kaugalingon. Magtiniil na sila ana, mga tunok, mga samads, bildo, lipay sila ana. Naku, sadista sa ninyo eh. Pero di ko kasabot. Pero mo lagi na, mahibong ang mga tao. Sakto ba na o sayop? Nga imong tunob-tunoban, ang imong uo sa mga tao, lawa sa imong isigkatao, tungod kay sa imong pagtunob-tunob nila, malipay sila. Kung ako, personal, moingon jud kong sayop. Kay wa man gitudlo ni Kristo nga pasakiti ang imong isigkatao. Wa man gitudlo. Nya kay wa man gitudlo ni Kristo, sa ato pa, dili nato buhaton. Pasakiti ang imong kaugalingon aron malipay ang imong isigkatao. Antusa ang kasakit, antusa ang kamatayon para malipay imong isigkatao. Dili kay imong yatakan ang imong isigkatao para makasinati siya kunuhay sa iyang gipangandoy nga si Kristo. Dili na, wa na gitudlo. Mo na moingon jud ko, mobalik tas gitudlo o gibuhat sa Ginoo, do na ba siya gipasakitan, do na ba siya gikulata, wa oy, nay sanlahon ay. Ang sanlahon iyang giayo. Niingon ang sanlahon, "Kun buot ka, maayo ko." Ingon si Kristo, "Buot ko. Maayo ka. Kay naluoy ko nimo." Pero do na siya gipakapin. Unsa may gipakapin sa Ginoo? Instruction, ayaw gyud nig ipanabi. Kana mo pinaka-importante, mga igsoon, nga kamaotang maminaw sa gisultis Ginoo, dili lang sa grasyas Ginoo nga atong nadawat, unsay iyang gipakapin. Kay bisag mo palit ang mga appliances, palit kag sakyanan, ang gadil ana do na ginay ipakapin og istorya, di ba? Manual unsaon paggamit, kay di ka kamao mogamit kanang maong grasya, makadisgrasya na. Ibta ang plug kung di na nimo gamiton ang imong plansa. O na man na. Kay ma-overheat na, mukayo, masunog. Na na. Wa da na instruction. Na na oy. O wa man ka maminaw, imo mang gibiyaan didto, nasunog inyong balay. Mao sad to ang nahitabo sa sanlahon. Ingos Kristo, "Ayaw panabi, adtos pari, hala dayon, palit og slot." Ana. Adtos pari. Ayaw sag panabi. Wa man hinuon ni adtos pari na nabi man og maayo, ang resulta nawa si Kristo, ang presensya ni Kristo nawa didto sa public place. Nganong nawa man? Tungod kay ang mga tao nagsige nagpangita niya ang maayo ug ang dautan, nilikay si Kristo didto na lang sa suok-suok. Usahay mawa ang Ginoo sa atong kinabuhi tungod kay di ta kabaong maminaw siyang pulong. Kay matod pa ni Kristo, kinsa ra may maluwas? Kadto rang naminaw og nagtuman sa akong mga pulong. Mao na siya. So, iampo nato nga ngato mga leaders nga mapili sunod eleksyon, kay karon pangandam na maron sa sunod eleksyon. Awa na eh, kanang ilang impeachment, gahilas-hilas na lang, musamot na gid no, nagkawagtang sila sa passing. Mag-impeachment pa sila karon, unya wa masulbad ang flood control scam, wa masulbad ang PhilHealth scam, wa masulbad ning uban pang mga drogas ug uban pa, unya anha mag-focus anang impeachment sa Vice President. Ambot lang, mosamot gyud sila kaluod paminawon. Di gyud sila maminaw sa katawhan. Mao na hawhag na to mga leaders, kamao untang maminaw sa Ginoo ug labaw sa tanan, kamao unta silang muantos alang sa kaayuhan sa tanan. Ug kung mangawat man gyud sila, mangawat sila sa paagi nga way sala. Dagko na kina sila mga natigom sa ilang pagbinuang sa atong nasod. Kawato na lang unta na nila og ilang ibalik sa atong nasod. Puslan magyung kawat magyung kaha ang atong gamiton nga term. Para nako, pangawat sa imong kaugalingong kwarta og ihatag ngadto sa uban. Nga ano? Yeah, last na lang lingi sa imong tupad. Ingna, daghan pa kag kawatonon. Nadaghan ka diag kawatonon. Wow. Sus.